Psalm 126, verse 5 and 6 tonight. Salamat sa inyong faithfulness. Kung naa na, say amen. Amen. Tanang manindog pa para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Psalm chapter 126, verse 5 and 6. Tonight going to be a Bible study, but not a whiteboard Bible study. Just keep your Bibles open. Ay daghang verses karong gabii. Psalm 126, verse 5 and 6. "They that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him." Sila nga nagpugas diha sa mga luha, muani diha sa kalipay. Siya nga nagaadto og nagahilak, nga nagadala og bililhon nga mga liso, sa walay duha-duha mubalik, meaning mubalik siya, uban ang pagkalipay nga nagadala sa iyang inani uban kaniya. Something yung inani, meaning like the bundles of this, that which has been harvested. So the bundles of the harvest. In English, it's sheaves. Ang binukos sa imong pag-ani, sheaves. Title of my message comes, I guess it doesn't come exactly from the verses, but the idea is there. Here's the title of the message tonight: Sowing in Tears. Sowing in tears. "Sow" there is not like Mom Farah and Mom Connie at the shop. It's not, that's SEW. This is SOW. It means tanom. What's the Visayan they use? Pugas. Sowing, ang pagpugas, diha sa mga luha. Sowing in tears. Mag-ampo na ta. Dayon kamo magalingkod para sa message karon hapon. Heavenly Father, thank you for your goodness to us. Lord, I pray, God, you'd fill me with your Spirit as I preach for a few minutes tonight. Guide me, Lord. Give me a clear mind. Help me to say what's needed. Lord, we're a little behind schedule, but for a good reason tonight. And Lord, I pray, God, that you guide me. Help me to say what's needed. Help me to leave out what's not needed. Help me to help our church tonight. We love you. Please, God, fill me, I pray, in Jesus' name. Amen. Pwede kamo maglingkod. Sa daghang tuig, niining duha ka verses, we say, nagpalibog kanako or naglibog kanako? Naipar wala? Nagpalibog nako. Confused me. Daghang tuig, nalibog gyud ko kabay niining duha ka verses, the statement, "They that sow in tears shall reap in joy." Sila nga nagpugas diha sa mga luha, muani diha sa kalipay. What does that mean? Unsang pasabot niya na practical? I'm a very practical person. What does that mean? For years, as a child and as a young, young as a teenager, I thought this verse was saying, "They that sow tears shall reap joy." Sila nga mupugas og mga luha mo ani og kalipay. But that's not what it says. That was the way I understood it. Like, for example, go to Galatians chapter 6, verse 7. Galatians chapter 6, verse 7, the famous verses about sowing and reaping. Siyempre, kita nakasabot sa Biblia, unsa ang pagtanom, wala nakastorya kabahin sa tinuod liso, nakastorya kabahin sa mga decision diya sa imong kinabuhi, or more, it's an illustration, it's figurative, hulagway. Galatians 6, 7, diya sa inyong New Testament, kung naa na, say amen. Amen. "Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption." So, is this talking about literal planting? No, it's talking about making decisions. Ang paghimo sa decisions sama sa pagtanom og liso diha sa among kinabuhi, naay bunga sa umaabot, naay consequences, naay result sa tanan decision. Di ba? So, what we're seeing here is good decisions have good fruit. Bad decisions will have bad fruit. Let me finish reading it. He that soweth to the, I'm sorry, "For he that soweth to the flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life after, right, reap life everlasting." Ayaw, Bisaya, ayaw pa pagpalingla, ang Diyos dili mabugal-bugalan. Kay bisan unsa nga ang tao nagapugas, kana iya usab nga pagaanihon. Kay siya nga nagapugas ngadto sa iyang unod, gikan sa unod magaani sa pagkadunot. Apan siya nga nagapugas ngadto sa Espiritu, gikan sa Espiritu magagani, I'm sorry, magaani og kinabuhi nga walay katapusan. So we see here the idea of sowing decisions and sowing not actual seeds, but it's a picture. Hulagway ni. It's an illustration using real life seed and growth to help us understand the result of decisions we make. Kung tarong natong nakasabot sa mga results sa atong mga decision, kung magtanong ta sa mga decision nga that are based on the flesh, ang resulta mao ang tanang kadaot nga magikan sa unod, that the destruction that comes from following the flesh. So I thought, okay, well, it's the same kind of a thing. Para nako, sa patanong pa ko, I kind of connected those. I thought, so if you sow tears, meaning you have tears in your life, nag-experience ka og mga panahon sa kalisod ug maghilak ka, if you sow tears in the future, you will have joy. That's not what it means. Kana dili ang pasabot. If you plant tears, kung magtanom ka og mga liso sa imong kinabuhi, pohon-pohon mo ani ka og kalipay. That's not true. If you have tears in your life today and you keep making bad decisions, you're not going to have joy in the future. You understand? Tears are not a seed for joy. Sabtan ninyo kana ang luha, dili ang liso para sa kalipay. So that's not what this verse is teaching. But that's what I thought as a kid. But look carefully. Go back to Psalm 126 verse 5 again. It does not say they that sow tears. Sila nga mo pugas og luha, mga luha. That's not what it says. You got it? Psalm 126 verse 5. Kung naa na, say amen. They that sow, what's the next word? In tears shall reap in joy. Sila nga nagpugas diha sa mga luha, moani diha sa kalipay. That little word "in" is very important. When you say in English, "She was in tears," what do you mean? Naghilak siya, nangaluha siya. So being in tears just means naghilak ka. So they that sow while they have tears shall reap in joy, will reap in a time of joyfulness. Okay, are you following me tonight? Sila nga magpugas diha sa panahon sa mga luha, diha sa panahon sa kalisod, sila mo ani diha sa panahon sa kalipay. It doesn't say you plant tears, you sow in tears. So what this verse is saying is, those who have tears while they sow will come back rejoicing at the harvest time. Sila nga naay mga luha, samtang sila magtanom, samtang sila mag, I lost the word. What's the word we're using? Pugas. Pag magpugas, sila mubalik gikan sa pag-ani nga malipayon. But why is that? Well, let's look at it again. Look at verse 6 with me. Same thing, different explanation, different wording. He that goeth forth and weepeth. You see, if you're not planting the tear, no, you are going out working, but you weep while you work. Mangluha, magluha, mangluha. Magluha, magluha, maghilak, samtang mag-adto ug mag-work, magtanom. Siya nga nagaadto ug nagahilak, nga nagadala og bililhong nga mga liso. Sa walay duha-duha, mubalik uban ang pagkalipay nga nagadala sa iyang inani uban kaniya. So as I grew in my knowledge of the Bible, I began to change my understanding of these verses. Sa una, ako naghuna-huna, if you plant tears, those tears will result in joy. But that's not true, and it's not what the Bible's teaching. Dili tinuod. So I began to change my understanding or my belief of what this verse was teaching. I thought, okay, I get it. You plant in tears. You work while you have tears. I thought, okay, I understand. So this verse is talking about soul winning and other ministry work. Ang Diyos kana nga kita may gugma para sa mga tao nga tabangan nato. God wants us to love people that we're called to help and called to work with. And if you listen to the statement right here, if you really love people, you will cry for them. Kung may gugma gyud ka sa mga tao, magluha ka usahay para nila. Ma'am Ruth will tell you na daghang panahon, Pastor Mike maghilak kabahin sa mga membro. Maghilak. Ngano man, kung naay gugma. And so I began to change my thinking. I thought, now don't get too excited because I was still wrong. But I thought this verse is teaching, as we're going out to do the work, we should have tears. Now that's true, but it's not what this verse is teaching. You understand that? Naay mga butang nga tinuod, pero dili kanang gitudlo diri. I thought the Bible was saying, kung muadto ka didto sa ministry, you should go with a tear in your eye. Meaning, naay gugma, naay pagbati para nila. You really do, magpakabanat gyud ka. There's emotion because you care. And that is true. And we do see that truth all the way through the Bible. The shortest verse in the Bible, what is it? Jesus wept. Where is it? John 11:35. Jesus wept. Si Jesus mihilak. In that story, Jesus, listen, wasn't crying for himself. Wala siya naghilak para sa iyang kaugalingon. Are you listening? Beth, do not talk. Si Jesus, wala siya naghilak para sa iyang kaugalingon. Watch now. Kabalo siya nga magandam siya mo banhaw ni Lazarus. Dili siya maghilak tungod nasubo siya. Para sa iyang kaugalingon. Dili. Wala siya naghilak para ni Lazarus. Pipila ka minutes lang, banhaw na. Kabalo siya. Who was he weeping for? Naghilak siya para sa mga tao na nasakit tungod sa kamatayon ni Lazarus. Nakita siya ni Mary ug ni Martha naghilak, ang mga Jews naghilak. Ug and the Bible is very clear. It said, he groaned within himself. Do you understand groan? Agulo is the deep word, di ba? Agulo. Why? He was hurting for the people because he loved them. And in John 11:36, verse 35, we know that Jesus wept. Verse 36, "Then said the Jews, 'Behold how he loved him.'" Loved him. Unya, miingon ang mga Hudeo, "Tanawa, giunsa niya sa paghigugma siya." Now, they didn't understand why Jesus was crying, but they were right about one thing. He was crying because of love. Naghilak siya tungod sa gugma. Can I say to you tonight, kung tinuod ang imong gugma para sa tao, usahay ka maghilak. Amen. The Bible says in Romans 12, verse 15, "Rejoice with them that do rejoice and weep with them that weep." Pagkalipay uban kanila nga nagakalipay o hilak uban kanila nga nanaghilak. Can I ask you a question tonight? It's not really the message, but can I ask you a question? When was the last time you cried for somebody besides yourself? Kanus-a ang last time naghilak ka tungod sa problema, tungod sa sakit, tungod sa discouragement sa uban? I'll be honest. Most of our tears are selfish tears. We cry for ourselves. Jesus wept for others. If you truly love people, there will be times when you will weep. Listen, ikaw mo hilak kung ikaw mo kita sa ilang mga kasakitan o mga kalisod. You'll cry. Ikaw mo hilak kung sila maghimo buong decision. Kung kabalo ka nga ang decision man, o say, mo dala nila ngadto sa kadaot, padulong sa kadaot. Ikaw mo hilak kung ikaw maghunahuna kabahin sa mga nawala padulong sa impyerno. You think about entire countries. This afternoon, a missionary came here to visit us, to meet me here at the church. Missionary going to China. He was telling me today, nagplano siya mo ato sa China, mo apil sa duha ka veteran missionaries didto. Fluent na jud sila sa Chinese. Pero bago pa silang duha gipagawas sa China. They got kicked out of China tungod Chinese government, the police came to visit them and said, "Get out. Kung dili ka mo gana mapriso, hawa gyud." They're gone. There's another missionary family there in China. Gisuporta ni Brother Dumovo didto sa Dumaguete. And he knows him. This missionary today told me, hapit na sila mo gawas pod. Dili maka-renew sa ilang visa. You have a country with 1.4 billion people and almost no soul winners. Somebody ought to pray. Wow. That was a big rat. Look at me now. Get focus back in. Can I ask you a question? Okay, look here. It's okay. He's already eaten. Dili siya gutom. Okay naman ka. Focus now. If we really care about lost souls, kung kita maghunahuna kabahin sa impyerno, dapat ta mohilak. I'd like to say tonight that one of the greatest things we are lacking in the Christianity of 2022 is tears. Ang atong pagkakristohanon, mala gyud. Can I say it that way? We have a dry Christianity. No tears. And I'll tell you what I think is one of the biggest causes. Right here. We're more excited about Facebook than people getting saved most of the time. This is where our emotions are most of the time. It's hard to get serious and cry about somebody going to hell when you're busy commenting on the most recent selfie. Can I just take a time out here? Can I just say something? I'm on Facebook now. I don't understand selfies. We are so stinking self-centered. 43 million angles of me. What is that? Here's another picture of me. Here's a picture of me. We are a self-centered generation. See, Pastor Mike just got on Facebook. I didn't know. As someone once said, you have the right to remain silent. Everything you post on Facebook is eligible for sermon material. Rejoice with them that do rejoice, weep with them that weep. Or you can focus on yourself and post 43 selfies every other day. That's why we don't cry. We're self-centered. We love ourselves. Most of us have a very dry Christianity because we're self-centered. But may I say today, God responds to tears. Ang kasing-kasing sa Diyos matandog sa mga luha. Listen to this verse. Ayaw mag-turn. Psalm 56 verse 8. Thou tellest my wanderings. Put thou my tears into thy bottle. Are they not in thy book? Ikaw nag-ihap sa akong mga paglatagaw. Isulod nimo ang akong mga luha ngadto sa imong botelya. Wala ba sila diha sa imong basahon? You know God keeps records of your tears. That's what it said. Wala ba sila diha sa imong basahon? Naay record, gilista ang mga luha. Tears touch God's heart. Do you remember the story of Hezekiah? Nahinumdom ba ka sa story ni Hezekiah? Nahinumdom ba? Ang Diyos nagpadala ni Isaiah kaniya si Hezekiah sakit na. Ang Diyos nagpadala ni Isaiah nag-ingon kaniya, you're gonna die. Set your house in order. What is that? Paghanay sa imong balay? Can I say hanay sa imong balay? Put your house in order. Organize your house. You're gonna die. Get everything done. Organize who's the next king. Mamatay ka. And the Bible says Hezekiah turned his face to the wall and prayed and wept. Nagampo ug naghilak. Turn with me to Isaiah 38 verse 5. Isaiah 38 verse 5. Isaiah 38 verse 5. So I know what's going to happen now. People are going to still post selfies, but they're going to make sure they block Pastor Mike from seeing them. Everybody except Pastor Mike. Isaiah 38 verse 5. Isaiah 38 verse 5. Kung naa na, say amen. Go and say to Hezekiah, kini ang tubag sa Diyos ngadto ni Hezekiah sa tungod sa iyang pagampo. Si ang Diyos nagpadala ni Isaiah balik kaniya. Go and say to Hezekiah, thus saith the Lord, the God of thy father. Look at this sentence. I have heard thy prayer, I have seen thy tears. Behold, I will add unto thy days 15 years. Bisaya. Ako nakadungog sa imong pagampo. Ako nakakita sa imong mga luha. Tanawa, ako mudugang nganha sa imong mga adlaw og 95 ka tuig. It's very interesting that Hezekiah was the only person in the Bible who knew when he was going to die. As far as in advance, he knew 15 years from now, mamatay ko. But why did God give him 15 extra years? Because he heard his prayer and he saw his tears. Are you listening? Tears touch God's heart. As I grew older, coming out of my teen years, going into college, I began to change what I believed this verse was teaching. I heard preachers say things like this. Ang mga magwali, nagwali, mga butang sa verse. They would say, "You should go soul winning with a tear in your eye." And I believe that. They say, dapat kung magsangyaw ka, mag-soul winning ka, dapat na mga luha para sa mga tao. Kung magsulay ka, motabang sa mga tao, there should be tears, just kind of like what I'm preaching right now. But they would explain this verse using that. They would make statements like this: Kung ganahan ka kalipay, kung mubalik ka sa imong soul winning, you need to have tears when you go. And so that's what I thought. And I probably even preached it at some point. And then I learned a little more Bible. And I learned how to study a little bit. Go back with me to Psalm 126, verse 5. I'm going to show you what I believe this verse is teaching. Psalm 126, verse 5. Psalm 126 in verse 5. Kung naa na, say amen. They that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. Sila nga nagpugas diha sa mga luha, moani diha sa kalipay. Siya nga nagaatog, nagahilak, nga nagadala og bililhon nga mga libso, sa walay duha-duha mobalik uban ang pagkalipay nga nagadala sa iyang inani uban kaniya. If you only look at these two verses, it's very easy to see why a preacher would stand up and say, "You need tears if you want the joy. The joy is a result of going out with the tears." And I understand that, but it's not what it means here. To understand these verses, we need to look at the context. Aron makasabot niini nga mga verses, kinahanglan ta maglantaw sa context. Go back to verse 1. Let's walk through the chapter and see if we can figure it out. What are these verses teaching us about tears, sowing, reaping, and joy? Unsang gitudlo diri? Psalm 126 verse 1. When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. Sa diha nga ang Ginoo mipabalik sa pagkabinihag sa Zion, kami nahisama kanila nga nagdamgo. Let's look at this verse very carefully. What tense is this verse? Unsa ang time? Kanusa nahitabo? Look at the phrase, "turned the captivity." Unsang tense? Kanusa nahitabo? Past, present, future. Past. Turned. Okay, turned. Am turning is present progressive or turn or will turn. Diba? So, sa Bisaya, what was it, Bisaya? Mipabalik. Past. Sa una. So they're talking about something, this is important. They're talking about something that happened in the past. We, look at the sentence, we were like them that dream. It's probably harder to see in Visayan. Kami, yeah, no, klaro pa. Kami nahisama. Kanusa man? Past, present, future. Past. So they are remembering a story, or maybe multiple stories. Wala ta kabalo. It might just be one time. Or maybe they're talking about many times this has happened, but it's in the past. Nahitabo sa una. Okay? Look at it again. When the Lord turned again the captivity of Zion. Sa diha nga ang Ginoo mipabalik sa pagkabinihag sa Zion. What is the captivity of Zion talking about? I don't believe it's talking about the captivity in Babylon or Assyria. Babylon is the nation that conquered Jerusalem, that is Mount Zion. But I have a question. Did they take Mount Zion to Babylon? Gidala nila ang bukid ngadto sa Babylon? No. Sometimes in the Bible, the word captivity is used to mean a time of trials that you can't control. It doesn't always mean tinuod pagkabinihag, Priso, mapriso ka, ulipon ka, gidala ngadto sa laing lugar. It doesn't always mean that. Sometimes the word captivity, pagkabinihag, sometimes it is used to talk about when you have a period of trials and you can't control it. Nagbati ka nga ang pagsulay kana nagkontrol sa imong kinabuhi, dili ka magkontrol sa pagsulay. Are you following me? Say, "Pastor Mike, can you prove that?" Yes, I can. Go to the book of Job. Job chapter 42 and verse 10. Now, before we read this, I have some questions. When was Job taken into captivity? Kanusa si Job gidakop ug nahimong binihag? Anybody know? Anybody know? Huh? But was he ever physically taken into captivity? Gikapos ba siya, gidala ngadto sa captivity? Kana nahitabo kaniya? Wala. Look with me at Job chapter 42 and verse 10. Job 42 and verse 10. And the Lord turned the captivity of who? Job. When he prayed for his friends, also the Lord gave Job twice as much as he had before. O ang Ginoo miusab sa pagkabinihag. Now, I think they should have used mipabalik sama sa lain. But they used miusab diri. Miusab sa pagkabinihag ni Job sa diha nga siya miampo lang sa iyang mga higala, usab ang Ginoo mihatag ni Job og kaduha ang kadaghanon sa iyang naangkon kaniadto. Now we see the exact same phrase here. The Lord turned the captivity. Back there in Psalm 126 it says, "When the Lord turned again the captivity." Same phrase, turned the captivity. What does it mean to turn? It means to reverse. You understand reverse, magbalik? Can I use the word magbalik? Magbalik means it was this way and now it's the opposite. Opposite na. Pikas, is that pikas? Is the opposite? No, not exactly. Pero duol. Sometimes words pop into my head and I don't know. So Job was never a slave. Job was never a captive except of his circumstances during the trial. Tinuod ba? Naa bay panahon nga si Job naay mga pagsulay nga nag-control sa iyang kahimtang? Naa ba? Yeah, he had major trials and he was out of control. There was nothing he could do. Wa siya'y mahimo sa pagtabang sa iyang kaugalingon? Ang pagsulay, ang kasulayan ang nagkontrola sa iyang situation. Tinuod ba? And then, in Job 42, God stepped in, ang Diyos nag-apil o nagbalik sa iyang situation. And I think that's what we're seeing in Psalm 126. Let's read it again. Go back, Psalm 126. I told you we'd be all over the Bible tonight. Psalm 126. Are you keeping up with me? Okay, ta? Nalibog mo, nagganang ka mo makabalo. Ano pasabot? Secret. Di ko magpasabot karon. Damingot na lang. Just kidding. Psalm 126 verse 1. When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. Then was our mouth filled with laughter. Then, what does "then" mean in that sentence? Sa Bisaya, unya or sunod, but in, I don't, in the English, "then" is the idea of at that time. Nianang panahon. So we're still talking past tense. Right? So what they're saying is, na panahon sa una, sa among kaagi, sa among kaniadto, nga naa mi pagkabinihag, naay problema, naay kasulay, basin naay mga kaaway, nagdaw-daw sa ilang nasod, or basin naay panahon sa kasakit diya sa nasod, basin na like some kind of a, what do you call a pandemic or some kind of a problem, or maybe they had a famine or God was judging them, but whatever it was, there was a time that they were struggling, naay pagkabinihag, and then God turned it and reversed it. Padayon ta magbasa. Then was, past tense, our mouth filled with laughter and our tongue with singing. Then said they among the heathen, "The Lord hath done great things for them." The Lord hath done great things for us, whereof we are glad. So here's what we see in these. Well, I'm not going to read it all in the sign. But in verse 1 through 3, they're talking about events in the past. Mga kahitabo sa una. God helped us before. Ang Diyos nagtabang kanato sa among mga problema sa una, sa mga pagkabinihag. We had a problem. We couldn't handle it. Whatever it was, we needed help and God helped us. When the time was right, diya sa saktong panahon, ang Diyos nagtabang kanamo. Can I ask you a question? Have you ever had a time of captivity in your life? Naa kay problema nga di kaya nimo? Wa kay idea? And do you remember a time when God came through and turned it around? Nahinumdom ba ang Diyos nagbalik sa imong pagkabinihag? Remember a time like that? And how did you feel after God turned it around? Unsang pagbati nimo human ang Diyos nagpabalik sa imong pagkabinihag or changed your circumstances? What was the feeling? Kalipay. Kalipay. And that's exactly what they're saying here. When God helped us before, it gave us joy. In fact, verse 3 is actually kind of in the present tense. There, whereof we are glad. I'm still happy what God did before. That was terrible English. Because I'm thinking Messiah. I'm still happy about what God did in the past. But look at verse 4. I think most people read this chapter and they miss verse 4. I didn't notice verse 4 until today. Psalm 126, verse 4. Turn again, watch now, turn again our captivity, O Lord, as the streams in the south. Pabalika, pag-usab, ang among pagkabinihag, O Ginoo, ingon sa mga sapa diha sa habagatan. I don't understand the comparison to the streams in the south. I kind of have a feeling it's kind of like here in Dapitan. Matag adlaw naay tao kung unsa may tabo sa suba, magatras. Tinuod ba? Anytime God sends the tide, the stream, the rivers change directions and go backwards for a while. Tinuod ba? I have a feeling that's what it's talking about. Maybe from the Red Sea, when the tide comes in, I'm not going to say for sure, but that's just my thought. It causes the streams to go backwards. But it's the idea of God, anytime you want, you can turn around the situation in my life. You understand what I mean? I turn around? Magbalik? Bisan kanusa, makabalik ka sa kahimtang sa akong kinabuhi. But look what it says. Turn again our captivity, O Lord. Oh, wait a minute, wait a minute. Verse 1 through 3. God, you changed. We've been in captivity before. We were in a difficult time. Naglisod mi diri sa Zion, and you turned it, and we were so happy. And then verse 4. Turn it again, God. Do you know what that means? They were in trouble again. Ana sila sa kasamok pag-usab. Hold on. You ever had trials in the past and saw God turn it around? Nakita ba? Nag-experience ba? And for a while, things are better, and then the trials come again. Diba? Nag-experience mo niyan? That's what they were dealing with right here. In verse 1 to 3, sila nagdayag sa Ginoo para kabahin sa iyang pagtabang sa una, kabahin sa iyang pagpalingkawas kanila sa una. But in verse 4, we see the request. Lord, we're in trouble again. We need you to do it again. Now you listen to me very carefully. If God's done it in the past, He can do it in the present. Kung Diyos nagtabang sa kaagi, magatabang siya sa pagkakaroon. Why do we give up on God in the present when He's always been faithful in the past? Nga naman kita sa kasing-kasing magundang sa Diyos sa pagkakaroon. Kung ang tanan panahon sa kaagi, faithful man gud siya. Sila na sa kasamok pag-usab. Next, God, we remember. Na inumdum ni sa diha ikaw nagtabang, nagati man kanamo sa kaagi. You've turned our captivity before. Please, do it again! Now look, that is the context of our text verses. The context of our text verses is, God, we've experienced trials before. Nag-experience mi sa problema, sa discouragement, sa kasakit, sa mga luha, sa una. And you did it, you helped us. And now we're experiencing it again. Nag-experience pag-usab. And then we have our text verses. Look at it. Psalm 126, verse 5. Psalm 126, verse 5. Kunana, say amen. Amen. They that sow in tears shall reap in joy. Sila nga nagpugas diha sa mga luha, moani diha sa kalipay. Stop, stop, stop. Why do these people have tears? Tungod na sila ay pagkamainiton nga ang tao maluwas? Nope. Tungod ganan sila mutabang sa tao diha sa ministry? Nope. They have tears because they are facing the captivity once again. These are tears for a personal problem. Na mga luha tungod naglisod sila pag-usab. And by the way, let me say this. There's nothing wrong with crying when you have a problem. Just make sure you cry to the right person. God's the one who can help. When I ask, "When was the last time you prayed for somebody else?" I'm cried for somebody else. I'm not saying it's wrong to cry when you are hurting. God gave humans tears. We're the only ones who have them. God gave us tears as an outlet for our inner hurts. Sila nga mga tao diri sa Psalm 126, nga naman sila nahiluha tungod naglusot sila sa kasulayan sa kinabuhi. Na-discourage sila tungod sa mga problema. Sila nag, na, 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 naluya na tungod sa ilang pagkapinihag, ang mga problema nga dili mabuntog kanila. Saktong grammar? Dili mabuntog, cannot be overcome. They are, watch now, they are in a time of tears because of personal trials. Okay. And what is God's advice to His people when they find themselves in times of tears and sorrow, paghilak, magluha? Unsa ang tambag sa Diyos kanato? Look at verse 5. They that sow in tears shall reap in joy. Sila nga nagpugas diha sa mga luha, moani diha sa kalipay. You listen to me very carefully. The joy in this verse is not a result of the tears. The joy in this verse is a result of continuing to sow even though you have tears. Ang kalipay niini nga verse, o kung paraglitan, kini ang panahon sa kalisod, kini ang panahon sa pagluha, kini ang panahon sa discouragement, o gana ko magundang, nga sakit ko sa kasing-kasing, gana naslisod ang tanan, nga unsa pa kadugay, niini Ginoo, palihog tabangi mi. This is the time of struggles. Over here is the time of the harvest. Over here is the time of the joy. Watch now. Ang kalipay diri sa pag-ani, dili ang resulta sa mga luha diri. Ang kalipay diri sa pag-ani, mga resulta sa pagtanom, bisan naay kasubo diri. Bisan naay luha diri. God is saying in this passage, watch now, listen to the statement, English or not. If you want to experience joy in the future, keep on working during the time of sorrow. Kung ganahan ka, mag-experience sa kalipay dito sa umabot, padayon sa pag-work dinhi sa panahon, sa kalisod, ug ang mga luha, o mga kasakit. He says, keep working. If you want the harvest, you have to keep planting. The joy is the result of the harvest. But kung ganahan ka pag-ani, kinahanglan og pagtanom dinhi, bisan lisod ang panahon. Listen to me now. Let me give you the best advice you will ever hear about dealing with times of sorrow in your life. Tungod kitang tanan naay mga panahon sa kasubo sa atong kinabuhi. Welcome to planet Earth. Kino, Pastor Mike, Pastor Mike, unsaon na namo pagtagad sa mga panahon sa kalisod, sa kasakit, sa mga luha, sa kasubo? Pastor Mike, how do we deal with it? How do we make it through? Something you cannot na phrase, make it through. I don't know how to translate that at all. Make it through. Meaning, dili ko magdaot niining panahon na makaabot dito sa unahan. Make it through. Pastor Mike, how do you do it? Listen. You want to get through the time of sorrow and you want the joy in the future. Keep working while you have sorrow. Padayon sa pagpangalagad sa Ginoo samtang nasubo ka, samtang naguol man. Keep on doing what you're supposed to do. Listen now. When your heart is breaking, makaguol gyud ka, padayon sa pagtrabaho para sa Diyos. Kung magbati ka nga gimaltrato ka, gimaltrato, kung magbati ka, gimaltrato man ka, keep on working. Kung ma-discourage, maluyahon ka, padayon sa pagbuhat. Kung magbati ka, kung naay tao, gigugma nimo, masakit sila, padayon sa pagbuhat. Don't stop what you're doing because of the pain. When someone you love dies, kung naay tao, gigugma nimo, mamatay, keep on working. Keep on working. Watch now. The future joy in the harvest time depends on your planting right now. Did you hear me? Ang kalipay sa umaabot diha sa panahon sa ting-ani kana diha sa ting-ani depende sa among pagtanom karon samtang sa panahon sa kasakit, kasubo. Joy is not a result of the tears. Joy is a result of continuing to work during the time of tears. Do you know what our problem is? Kabalo ba ka sa atong problema? Ang pagsulay, kasulayan, moabot sa atong kinabuhi, o mag-stop ta sa pagbasa sa Biblia. O mag-start ta mabalaka. Ang problema moabot sa atong kinabuhi, o kita mag-stop sa pagampo. Ang problema moabot sa among kinabuhi, mag-start ta maghimo og alibi sa pag-absent sa simbahan. Problema moabot ang kalisod, ang kalistanan. Moabot sa atong kinabuhi, mag-stop ta maghatag sa mga tracts. Mag-stop ta magsangya. Mag-stop ta mag-invite sa tao sa simbahan. Mag-stop ta magsulay mo, English, English. We stop trying to lead people to take the next step of baptism or serving God. We stop trying to help people. We stop studying our Bible. Well, why do we stop working? "Well, Pastor Mike, I'm sad. Nasubo ko." Listen to me, Christian. Paminaw sa mong pastor. Wala ka nakasabot. Kung mag-stop sa pagtanom, dinhi sa panahon sa kasubo, kasi magtulis ka sa imong kaugalingon, magkawa ka, gikan sa imong kaugalingon. English, you are stealing the joy from your own future. And you are extending the time of sadness. Nasa ito yung extend? What is extend? Dili, magmataas. Ha? Ha? Naglugway? Nalugway? Naglugway? Maglugway or magpalugway? If you stop sowing during the time of sadness, you will lose the joy that God wants to give you at the harvest. Are you listening? Kung maghunong ka sa pagtanom tungod sa panahon sa kalisod, panahon sa kasubo, "Pastor Mike, I'm just so sad." I know we all have sorrow. But if we stop sowing because of sorrow, mawala na to ang kalipay diha sa panahon sa pag-ani. If you want joy, now, right now, "Pastor Mike, I'm so sad." Do you want joy in the future? "Yeah, Pastor Mike, ganahan ko. Siyempre, ganahan ko sa kalipay sa umaabot." Then keep working now. Padayon karon sa paghimo sa sakto, ayaw mo tubok nga imong pagbati magkontrola sa imong mga decision diha sa panahon sa kalisod. Verse 6, "He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him." Siya nga nagaatog, nagahilak, nga nagadala og bililhong nga mga liso, sa walay duha-duha, mubalik uban ang pagkalipay nga nagadala sa iyang inani uban kaniya. Now I want you to notice, he's weeping, pero moadto siya gihapon. Naghilak siya pero mudala sa bililhong nga liso gihapon. Listen to your pastor tonight. Wa ko kabalo kinsang sunod nga naay panahon sa kalisdanan. Kung ikaw, kung if it's you, when that time comes, look at me, keep your feet moving. Keep doing what you're supposed to do because that's how you get out of the time of sorrow into the time of joy. Our problem is, moabot ta sa panahon sa kasubo ug mag-stop lang. And 15 years later, naa pa didto sa panahon sa kasubo. And I'm not joking about that. There are Christians like that today. They came into a time of trial and they stopped working and they never escaped the sorrow of the trial. Wala jud sila nag-ikya sa kasubo, sa kasakit niya ang panahon. Hangtod karon sila magreklamo kabahin sa problema 20 years nilabay. You know what the problem is? They stopped working when the trial came. Whatever comes in your life, you keep doing everything you are already doing. Kung naay tao na iguman nimo mamatay, you listen to me, you be at soul winning the next week. Si Pastor Mike, naihaya, dili sa buntag, you go soul winning. I'm serious. That's how you get through. You be at church on Sunday. You read your Bible that day and the next and the next. Hey, at the Haya, you should be soul winning. Keep doing what you're supposed to do when your heart is filled with sorrow. Padayon sa pagtanom. Nga naman, tungod ganahan kong kalipay diya sa pagali sa umaabot. Whatever comes in your life, bisan unsa moabot sa imong kinabuhi, keep your feet moving. Keep taking the next step. "Pastor Mike, I just feel dead inside." Sometimes you know what I'm talking about? You just feel dead inside. Nagbati ka patay sa sulod. You know what you do? You just keep your feet moving. Unsang sunod? Oh, mubasa ko sa Biblia, matagal lang, mubasa ko. Wa ko'y nakuha, pero nagbasa gihapon. You hear me? "Pastor Mike, wala'y makuha." Basa gihapon. And then I always pray, "Lord, I don't feel like, kabalo ka, dali ko magbati, makaampo ko karon, pero kinahanglan ko pagampo, kinahanglan ko sa imong tabang karon, wa ko kabalo sa saktong pagampo karon, pero magampo ko." Keep your feet moving. Saturday morning, be at soul winning. Sunday morning, be in Sunday school. Sunday school. Not, "Oh, dali mo, mohapas ko sa alas 10." No, Sunday school. Be where you're supposed to be. That's how you make it through the time of trial. Kanang paagi nga ikaw maka, I don't know how to say that. Make it through. Magpadayon, magpa, what was the word you said? Labang is to cross over, yes. What'd you say? Palahutay, endure, yes. Palahutay. Anybody else want to come preach? Brother Michael? Nice now. Pastor Mike, what's the secret to making it through difficult times? Simple. Keep on working. Don't stop. If you stop, you might never start again. Kung maghunong ba ka, o kadyot lang, basin permanente. Padayon na lang. Padayon na lang. Kung ganahan ka sa kalipay sa umaabot, padayon sa pagtanom diha sa panahon kasubo. Every head bowed, every eye closed.